Nagpaabot sa ilang pasalamat ngadto sa katawhan sa Davao City ang local political party ni kanhi Pangulo ug Mayor-elect Rodrigo Duterte nga hugpong sa taong lungsod kon HTL sa ilang landslide victory. Sa pahayag nga gipagula sa HTL party ang landslide victory sa tanang kandidato sa HTL gikan sa mayor, vice mayor, congressman sa tulo ka distrito ug ang tanang konsehal nagtimaan sa lig-on ug hiniusang pagpamatuod sa liderato ug serbisyo nga gibarugan sa partido. Ang dakong mandato dili lamang matud pa usa ka kadaugan sa HTL apan kadaugan sa tinuod nga serbisyo publiko dunay prinsipyo nga liderato ug grassroots nga panggobyerno. Usa kini ka deklarasyon sa katawhang Davaoenyo nga padayon silang mituo sa liderato nga maminaw, mulihok ug mo-deliver. Ang HTL magpabiling committed sa ilang misyon nga mao ang pagserbisyo nga dunay integridad, pagdumala nga dunay kaluoy ug ang pagtukod sa Davao City diin ginapaambit ang kalambuan ug ang liderato nga nagpabiling duol sa katawhan. Saad sa HTL nga palawman pa ang partisipasyon sa publiko, ipataas ang komunidad ug panalipdan ang mga kadaugang dungang makabot.